Rider ug angkas nga pulos lalaki ang patay human kini gipamusil sa Valencia City, Bukidnon. Kapulisan, aduna nay persons of interest sa krimen nga padayon nilang ginagukod pagkalambigit sa illegal nga droga. Posible daw nga motibo. Ano yung report ni Cyril Chavez. Nagbuyod kilid sa dalan ug wala na'y kinabuhi. Yang naabtan sa mga residente dool sa lugar ug mga otoridad. Kining duha ka mga lalaki nga gipamusil sa Purok 7, Barangay Vintar sa Valencia City, Bukidnon. Ang krimen nahitabo pasado alas 12 sa udto adlong Miyerkules. Migawa sa investigasyon sa PNP nga 47 anyos o 45 anyos nga mga lalaking residente sa barangay Kahapunan ang mga biktima. Matod pa, gasakay ang duha sa usa ka motorsiklo ug padulong sa direksyon sa lungsod sa San Fernando gikan sa Valencia City. Yang kalit sila gipamusil sa wala mailang sospek. Migawasab nga posibleng caliber 45 pistol ang gigamit sa krimen tungod sa mga na-recover nga basiyo sa bala. May nag-report ang Valencia CPS together with the intel operative sa different units conducted hot pursuit operation and drug net operation, sir. No? So however, wala silang nakuha kahapon pero as of this time, sir, may persons of interest sila, no? Nasayran sab sa otoridad nga ang usa sa mga biktima daan ang adunay death threat ug na-ambush na sab nitong milabay bulan sa Enero. Apan nakalingkawas usa sa mga motibo nga ginalantaw sa PNP ang daw pagkalambigit sa biktima sa illegal nga droga. May mga criminal record na to, sir, no? Even sa illegal drugs, sir, may record siya. Sa firearms, may record din siya. So, definitely, sir, we're looking into many angles, sir, no? In relation to the said shooting incident. Pero itong kasama niya, sir, wala kayong makitang record. Karon, padayon ang pagpangita sa PNP sa mga persons of interest nga ilang na-identipika. Nanawagan sab sila sa publiko sa mga adunay impormasyon. Cyril Chavez, 1 Mindanao.